RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karoning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o katal na Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ni akong suwat suliran. Ako si Jana, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga murag wa madutli sa tambal nga akong giinom. Aron yung isabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Kumusta naman ka dehas imong gipuy anak? Okay raman ma. Pero dili lang yun siya maayog environment kay sikit-sikit ang mga bahay unya. Bahaon pag yun na. Dagang pa yung kaayog gilaga. Mao lagi na. Ngano bitang sa squatters area masad na imong giabangan, uy. Barato raman ma. Ay pero sige lang, uy. Okay ra ko din he. Ang importante nga dili ko malayo sa akong trabahoan. Ay, sige nak. Basta kay pag-amping lang yun diha, ha? O ma. Yads, nakabantay ko nimo ba? Dili lagi ka hilig og kaon ng mga utanon sa? Uyads. Dili di ko hilig ana, uy. Unya, dili pag ka hilig og prutas. Layad, sa sabi sustansya aning imong gipang kaon, uy. Okay ra ni Yads, uy. Ang importante, mabuhi ta. Bisan na. Ikaw ra pud unya mo problema, Yads. Kung mo bigay na ng lawas nimo. Ay, sige lang ko na. Basta kay, okay pa akong pamati sa akong lawas. Okay pa gid ko ana. Ay, sige na, uy, sige na, uy. Tiwas tagkaon kay, magkita kami sa akong uyang. Jana, nag-resulti nimo. Unsa man na? Anta mapasaylo ko nimo. Ha? Nga naman? Doon ako'y HIV. Unsa? Midali gyud taon kog anhi. Kay nabalaka ko nga miingon ka nga gihilantan ka.
Ya, kumusta naman ka? Tutug na ako pagyapon, ma. Ay, magpa-check up na lang ka, anak. Ayaw lang, ma. Ma-okay lagi ko. Nak. Yads, di arang tambal o nga, giinom sa akong amiga nga, dunay HIV pod. Salamat, day. Sure ka? Nga HIV na? Pagpa-check up na lang og doktor, Yads. Dili na kinahanglan, oy. Na-research na ako ang tanan akong symptoms. HIV gay may nakaingon, oy. Yads. Ug kung naayo na imong amiga, ani, maayo na pod ko, ani. Ay, salamat. Kina-okay na yung taon ko. Ugil ako kinahanglan nga magpa-check up. Kaya basa nag-uun sa ikasulti ni mama na ako. Ay, di ko pwede magluya-luya. Kaya kinahanglan ko mo trabaho. Bayo kay nakasuroy ka din sa bahay, nak. O, ma. Day off man ako. Nak, Hmm? unsa man ang patak-patak sa imong bukton? Hmm? Namuha man sa blagi ng imong panit. Ngano man na? Hala. Unsa man ni? Wagit ko makabantay nga naaday ko'y mga patak-patak sa kong bukton. Kaya wag mas ako makafeel og sakit. Wa ko'y kalibutan nga namuwasan ang akong mga panit. Unya, naunsa naman ka na akong panit, uy. Umaunta ako'y gipahit sa akong lawas. Nakabantay sa good ko lately nga medyo luya ko. Pumurang din na nga akong lawas. Ay, ano ka ni? Yads, abi na kung okay na ka. Okay naman bitaw ko. Pero wasu ko bawi nga ano ni. Tempa. Pananaw ra ba ni nako o naon sa man na nangapahakid na ang imong kilay? Allah. Yads, murag dili na gid na normal ay. Pa-check up na, uy. Yads. Doon na kay leprosy. Unsa na, Dok? Usa ka skin disease. Tungod sa bakterya nga mo'y naka-apekto sa imong skin and peripheral nerves. Ug matod pa nimo nga may HIV ka adtong miaging mga buwan. Posible nga hinay pa kaayo ang imong immune system hinungdan nga vulnerable kaayo ka sa maong sakit. Dok. Pero since bago pa man na, ato na matambalan, aron dili ka makapanakod. May resita lang ko ni mga tambal. Salamat, Dok.
Kumusta naman ka, Yads? Arang-arang yun in tao na akong pamati. Pero, Yads, wa palagi mawa ang imong mga patak-patak sa lawas. Yads, dili ka kumutakdan nimo. Ha? Oh, Jana. Nahibaw na may bahin si mo sakit. O daghan ang nabalaka nga matakdan sila. Mao nag-decide ko nga papahuayon na ka na mo. Yan ang trabaho ug balik kung maayo ka na gyud. Nag-inom naman kong tambal, sir. O lagi, pero ang pagtana, unsa na to pagkahibaw kung di na magyud ka makatakot. Oh, sir. Tungod aning maong sakit, naapektuhan yun ang akong trabaho. Karon, nipahuway sa ko aron sa pagsiguro na dili ko makatakod sa akong mga kaubas trabaho. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, natakdan kong HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kaayo ang akong immune system? O tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Karon pangutana, unsay ilanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy, human ko na kainom og tambal. Ikatulong pangutana, sa unsa nga paagi nga makatakod ning maong sakit? Ikaupat ug katapusang pangutana, bisag niinom na kog tambal, wag gyapon mawa ang patak-patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni? Or mo take lang yun og time aron maayo ko? Palihog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Jana. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related ding mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, beauty is in the eye of the beholder. May gwapa gito oy, may po usaw. Di oy. So kanya-kanya rin yung interpretasyon or pananaw kung kisa may medyo nindot sa tong pagtanaw, no? Unsay nindot ni mo, right? Not be true to others. Ingilap mong inon nga nindot, gwapa, dili po gwapa para sa imo. Pero nagyoy, gwapa gyud, no? Nagyoy po, pero kani pagkagwapa, gwapo, dili ni basihan lang sa pisikal. Ako, di ko ganahan na ng arang-arang itsura, pero piting bati, ang batasan, sus, may gyud kay. Mahuligi na. Lagay, igo lago nga, kagwapo, pareho lang kagwapo ni Richard Rodriguez o ni Andy Manatad ba? Mandot kayo batasan. So, lawa, siya Jaina. Gay ni si Jaina, no? 30 years old. Wala niya gibutang niyang lugar, no? So, ako lang yun yung paningkamutan, Jaina, no? Mamusta naman di ay mga taga-Talisay, si Nestor, Linda Pasaylo, mga taga-Dumlog, no? Si Edie o si Gilbert Espina, ha? Maayong pagpaminaw niyo da. Mga taga-Tubud, Minglanilla, si Chini o si Harley Sanchez, mga Ingasca family, mga Real family, kinsa pa man diya sa mga Emphasis family. Salamat ni kayo Manong Momoy sa imong saging
saging nga gihatag nako Utang nindot mo gading saging bitaw nga hinog sa punuan kaysa kanang tanog-tanugan pa. Lamat kayo kay naka-timing ko pag bisita nako ninyong Arlene, yung Lee dia sa nang lugar na to Dayas ba na? Dagi po yung mga guwang nga saging, no? Hinaot nga tagaan ko yung sunod pagbalik na ko diya, no? Okay? So, musta naman din si Ma'am Juliet o si Frank Kamingi da sa Siargao, General Luna, murag bag-urbang nailinog po dito, no? O si, Adjaw Rakan Jaon, Guwapa Karajaw, Marajaw Karajaw, diya sa Surigao, no? Mga taga Surigao City, General Luna. Naana dia ang Cloud9, no? Mag-surfing. Kana ko na sinyang lugar. So, going back to the sender, si Jaina, punto medical, no? Or behavioral ba niya? About, unang pangutana. Natakdan ko og HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kayo nga akong immune system o tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Kanang dili bukaon og utan og prutas, dili bot pasabot mataktan ka og HIV. So lahi ni siya nga isyu. Kaon kag utan og prutas, meaning to say medyo healthy diet ka. So kung na kay HIV, mao mo gani siya inunta precursor or stepping stone nga mahimong autoimmune deficiency syndrome or AIDS ang usa ka tawo. Pero daghan kog kaila nga nasakit og HIV. Personal nga kaila o kanang mga kaila nga sa media, social media, nga di lasted for many years, no? With proper medication. Unya, Jaina, kay naman ka kay HIV, sa imong pagkaikuan man siya, gay man ni si Jaina, mahimo ba og you refrain from having sexual contact with other people kay makaryer man ka, makapadakod man ka sa uban. So, di ka nagkaayo. So, naana ni siya yung mga intervention ng mga ingon ani, mga infectious specialist ang mukuan ani, no? Mutambal niya ani. So, dili ni siya hopeless case, o akong balikon, daghang kaikog na ibalaan nga mga nasakit og HIV, nga, kuan ani, ang common ani, nga naagyon si kanang basketball player, yun ang Magic Johnson, itong maayo kayo sa Lakers, no? Wa na makigdula niya kay mao lagi matakdan ko, no? O, dili man ni makatakod rig mga inaalay mga body contact, no? Ang mga fluids, blood, binginana, mao na mga drug user, ako ipaibaw ninyo, basically kanang na mga musher og mga needles, mga injectable like Nubain, Susigon, binginana, simbako lang og mag-share mo needle, no? Kay mag-economize, magdaginot. Simbako lang og usan ninyo sa inyong grupo nga uno makabuk, lapo makabuk, usan ninyo positibo aning HIV, posible ka mong tanan masakit sad. Kay usam na mode of transmission, no? Blood transfusion o sexual contact. Sunod nga pangutana, unsay inlahanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko makainom og tambal. Well, kining leprosy kuan ni siya, derma problem ni siya, no? Mao lagi like mental problem, leprosy, TB ug mental mo ni stigmatize ning mga sakita. Naatay mga tambal ni ani, no? Dia sa Eversley, sa unsa nang lugar dia sa Mandawi o ka Konsolasyon na ba na? Basta Eversley Sanitarium, mo na siya dihay hospital sa una. I'm not sure now kay part of it i-convert naman og drug rehab, no? Pero naatay mga kaso dayang mga leprosy, no? Ngani ang akong proud sa kuan, no? Mo inform nga akong father-in-law si Dr. Roland Siliona, usa ni siya ka dermatologist. Siya ang dumala diya sa leprosarium, no? Under sa Eversley. So, itong ilang grupo mga Amerikano man to yung mga kauban. So, mao na ang leprosy, no? Mukuan niya ni, kining purlong skin-to-skin contact ang kuan ni, ang mode of transmission. So, ayaw mo ka balaka kung panalitan na nakabangga mo na sakit nga leprosy, matakdan mo outright, no? It will take time, prolonged skin-to-skin contact, no? Naanay mga tambal. Di na ko sure, Dapson ba ito yung na to? Di ko sure, pero murag mauna akong may numduman. Mga dermaning concern, no? Mga expert sila ni. Kaya sunod nga pangutana, unsa may paagi nga makatakod ning maong sakit. Mao to akong ingon, prolonged skin-to-skin contact. So sa balay, kung panalitag na ay sakit og leprosy, kay mao lagi na mga kuha ng imong kamot o
mga kay kutkuton man sa kagaw, keep distance na lang sa uban mga membro sa pamilya nga naaingon ani kay pareha sa TV makatakod ni kung pirmi-pirmi kada adlaw mo nga naay inunta close contact. Kaupato ka tapos ang pangutana. Bisag ni inom nako og tambal, wala gihapon mawala ang patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni or mo take lang gyud kog time aron it will take time kuan Jenna, no? Do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time ug depende sa monitoring sa imong attending dermatologist. I-follow lang yun ang unsay iyang sugyot nga himuon, no? Akong balikon, ayaw pagtuo nga mawala dayon ng problema inagkaugma. Nga pipila pa gyud ka adlaw or semana. Alright? So, hinaot nakasabot ka sa kung explicar ni mo, Jaina, o nganto sa mga naminaw nato karon nga naay HIV, naay leprosy, naay TB, makatakod ning mga sakita, o careful mo nga makig halubilo sa mga mahalin nyo kinabuhi sa inyong panimalay. Keep distance lang. Prevention is the best remedy. An ounce of prevention is more than a pound of cure. Alright? So, ngadto sa mga libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran sa makausa pa ako si Dr. Rene Obra, maningkamot nagyo ko kami ato ni Eileen Bathan nga makatubag sa inyong mga pangutana. Daghan sa may limitation, ako daghan man kog limitation, daghan sa kugwa may bawle, pero maningkamot nagyo basic nga mga knowledge makahatag sa inyong kahupayan. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat ug maayong adlaw.